Pilap kuno guys, sige nga na oh. Para asa din na. Ang kwarta nila, kulang gamay, so ipunan para sa barangay para sa Diya kay akong ba na may apila na, ako nga may ibutang. Pa ni guys, si Ruby Probinsyana, diya padung ko karon sa meeting dari sa mong barangay hall kay nakunoy ka ng kuan ka ng mangguna di ay mamunglay man diri sa Cebu, so diri mangguna anja murag tag 300 man siguro ang adlaw. So padung ko dito guys kay duty kang bana anja si may mo apil dani anja ako na lang may mo atin. So itong tanawon dito guys sa ilang meeting. Dakong paypay kay grabing kainit. So nana ko dari guys. Dungan Batanan na may mga assign nga mga barangay council o kanang mga volunteers nga mo ay mutanaw niya sa inyong pagtrabaho sa dali sa tulog adlaw. So, para pagpalalom o napailaing mga discussion, ihatag mo na ako sa akong kauban. Una ang discuss ang engineer, si Engineer Faith Labrador. Then next ang ato ang kani siya kay dili ni siya maoni tibok nga sweldo ha kay kani namatay kuan. Nakatuma man siya direct of indirect cost. So ang direct cost kay wa man kay materials kay for mata. Mao ni siya ang bayad sa inyong labor. So total na atay 447,855. Kali siya Sige ka na day ko na to sa meeting sa mo to day guys nga nali ko nu'y tulo ka adlaw nga kanang trabaho dari sa mong barangay dya tag 365 kuno ang 8 hours. So ang ba na may mo atinda na guys. So dari day ko speakers kay magtiwas day ko sa guys anaw kayo magtiwas day ko dari kuan sa garden kay unsang tataod guys mo adto mini Cristil sa Santander. Kaya na ako'y gitanong dari, dyan na ganahan ko magtanaw-tanaw na hina. Dagan ka dyan sa buwak at babaw. Ako kaya iladan ni kasi nga andan yung buwak ka. Diyan di po guys, so kanang kulay violet. Kesa nalipay ko guys kay tanawon ha guys ha. Kita ninyo nabuhi na gahangitan ng ilang tanan guys na wala hang ipang tanom nga buhi na kay ganahan siya na ng mga tanuma dari pod guys nabuhi na pod. Grabing ka buhi na dyan sa kaadyo. Hindi kayo namali ko dari kay sige ari kada adlaw kay mo anong mga sagbot dya na ko gi kuan guys katulad yung banda ang gibalhin kay rumo makabuwak dya kanis sa guys kani mo ni ahos man iwan na sa naidta kay mo mali ka ng laurel wala na ka ng kuan na kani mo ni siya na humot ka dun sa amo ani sa buhol kung maghumba mignang ka mo ni among ibutang kani isang dahon dani na humot ka doon siya guys. Humot siya ka ng ang tawag na ni ahos-ahos dito sa buhol niya mabuwak lili sa gingani di ay na sa babaw may spider dyan na problema dyan na dari guys kay kani iro mo nang sige dyan mo ngariun kay tanawa itumba na po sa iro dyan na dito ba sa buwak pang lubog-lubugan sa iro. Nandari ko sige surbi ko guys kay daghang ipang tanom pud hang ipang balhin nabuhi na pud na. Nabuhi na pud ati daday. Jadi apa jadi ay gadungaw sa dagat na. Saging-saging. Ano sige saging-saging.
Ganahan man jud ko mag kuan og mga tanom-tanom, ganahan jud ko mag tanaw-tanaw sa mga buwak. Ano siya buwak, daghan kadto pud sa klase na yellow, na puti. Diyan kanisa guys mo na yung supsupon sa una guys kay tamis kadto ni siya na kanin diyan ni amo ni supsupon ja. Tamis ni siya sa mga bata pa mi. Diyan mo ni siyang sugtusupon may mo na mag bracelet. Sa unang time nga mga bata pa mi, muna mo ni bracelet niya. Laki na po dagkuan oh. So mura man iyang kuan guys ug ako'y buhat dari man ko magkuan lagi kay siya tidaday lagi tuwa sa US. Kay nas jay asikaso didto guys. Katunay nang utana nga asag tag-ija ning dakong bay. Na mga ijang igagaw na sa sunod na po ijang mga pag-umangkon. May nagbantay. Diya ako lang may nagasikaso sa mga tanom. Bagong gibalhin nga banda duha ka buog. So halos ang gibalhin guys kay arang taasan naman jud kadto ni si Janja. Ang gibalhin kay rong maka kuan si Ja, maka kuan og kuan ba para mubunga ay mubuwak. So muna siya akong bagong gibuhat karon guys na. Diya katong kuan pud guys kanang ang gibalhin dari ag usa kay makakita ko og lain ka ang hapon ni siyang ibalhin og lain kay usar na ang ibutang dana. So samantala sana sa diha guys kay makapalit ko og kaanghan na sang ibalhin kuan na sa kanang pandan. So lami kay na siya og magluto kag mga minamatamis na saging, mga biko, mga kuan pwede din na siya ibutang ng dahon o magdingag kag kanon ja humot ka jung imuhang kanon dani guys kay mao ni say pandan leaves sumudak na ni siya. So, nalaban na hinog na ramas siya oh. Bali, nalakang kadugpuan siya guys bunga. Matis. Gidasmagan siguro sa iro. Sa nintukuran. A few moments later. Hi guys, mo ato day mas Christine ron sa Santander kay among tanawon guys ug nalabay sweldo. Hindi mga tatag series din. Dito speakers lagi kay di makita tag series. Tawid. Tawid speakers ta. Lagi tawid di kena kontrak. So katang niog series ay nak. Hello. Di na Miss Cristel di ay kanang palit ko gamay nga karne. Nja kay ganahan lagi sila sabaw. Ang isang nilagang karning baboy ni guys. Kay wa pa hong sweldo wa pa ni sud. Siguro basig ugma pa kuno ton dyan ni Mas Gigi lagi si Gigi kuno nakakuha nagahapon dyan wa pa man jud mo sudan tud karon.
So manang wa pa ko kapaninda guys, ug mga sudan. So maglaga ko ron guys uguan. Kani lagi ang ilaga. So, akong assistant guys, si Crystal Ann. So, magod na yung uot ba? Ano lahat na yun? Yuk deh. Sili. Ito na yung hugasan. Hugasan ba yung usog? Kumot kayo na. Yan, kumusimot. Hugas dahon? Sabay-sabay naman nga namaya. Prepare ko yung ani dahil guys. Kudari og tubig. Isa po ni butangan og saging. Salami kay ni siya guys, kay naay saging. Dapat ka na murag hilaw-hilaw pa bitaw. Kami nang hinog. Maglaga ko sa Maynila. May banana. Kaon guys kani mga nagbula-bula. Usa na makanang kuan sa karne. Bukal naman na, dili naman nakawan. Hira na ni. Nan ko. Ayan ko sa gugas dito.
namin din dos Cristel kay naka-ready na gamong para sa among nilaga. Diya, ibutan ko na mong saging. Kaya naghuwat na naman mi nga mo malata to among karne. Diya, kay nga to lagi may Santander ni Inday Cristel kay nitanaw lagi may uga ng nanabagahang isud na basiti mga sweldo guys. Diya, nagabutan mo dito kay offline man ang bangko sa Land Bank. Diyan nag-try mi sa enroller, wa pa jud ni sir day ang sweldo basin ko nung SGG no gugma pa. So kay murag muli man to si Nicole karong Sabado or Domingo. Matumay siguro guys og si Mala. So wato na mo si Nicole yang desisyon guys og muli ba to siya nagka Sabado or Domingo kay naad mami sa una nga mo ato lagi may og si Mala. So amo na siguro doon guys magpasalamat ni sa Birhen dito sa Simala. So guys, mao na among video karon guys kay kuan wa mo sila yung ma-video kay daran mo just bye. Still ganihan ang hinlo dito sa bahay pang tipos to ni jang mga wala mo ko naka-video ganiha guys kay lubat ang cellphone siya grabe niya pang hinlo dito sud kay gahapon dadto mo sa CR nag kuan ang hinlo. So anang gilunod guys ag kamuti ug gabi. Saging guys sa panilunod ning pitsay og sibuyas. So ready na ang among sabaw paniudto. Paniudto na ni guys dang panihapon. Minus na guys kay naay daghang sahog. Nilaga. Humot kayo sa humot mo sa kay sa inay sili nga tag-as, humot mo sa kay naay. So ato sa nang takpan siya guys kay ma. So ibabaw na gyud ang humot nga sili og sibuyas. Ready na ang paniudto.